Night Time Vaccination. Ilusad sa dakban sa Mandauue aron makaakomodar ang nagkadaghang gustong magpabakuna isip proteksyon batok sa COVID-19 apan maglisod pag-adto kung adlawan tungod sa ilang mga trabaho. Ang detalye uban ni Nico Serino. Padayon ang pag-abot-abot sa mga gustong magpabakuna sa Mandauue City Sports Complex, usa sa mga vaccination sites sa syudad. Kaganihang udto, miabot na sa 500 nga priority number ang ilang nasilbihan. Gipasalig sa mga opisyales, padayong gipahapsay ang proseso alang sa mga buot magpabakuna. Di para sa una nga murag nagdali-dali no gyud ang tanan nga inana. So right now we are also really trying to implement our health protocols nga the usual kay who will not be scared nga kita pod ang mga virus spreader. Samtang gipahibaw sa Vaccine Operation Center ang paglusad sa Night Time Vaccination sa Mandauue. Alang kini sa mga A4 category o mga trabahante nga maglisod pag-leave, mag-day off o mag-absent mismo sa trabaho kung maadlawan. Himuon kini matag Biyernes gikan sa alas 4 sa hapon hangtod alas 9 sa gabii. Matod sa City Health Officer, dry run pa kining himuon karong gabii. Gikuana na mo mechanism on how to nga naagya po team nga maka-attend, then actually kuan lang ni siya murag dry run ba? Dry run lang. Si Marjan usa sa nagpabakuna kaganihang buntag nakadaig sa panggabii nga vaccination. Siya mismo nananghid sa trabahoan nga di una mutunga karong adlaw kay schedule sa iyang vaccination. Excuse siya pero di gid siya nga with pay. Absent gid siya kuan pero at least kaybaw ang kuan nga unsay status na mo nga kuan asa mi karon. It's a good alternative kay para dili kaayo daghan ba ang mukuan nagsabay-sabay. So I think it's better like that. And for those who can't make it in the morning, yeah, para tanan mabaksin jud. Sa mga buot magpa-shot sa gabii, kinahanglan gihapong moparehistro online apan adto sa special link nga Mandauue Night Jab. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.